maglaag mi diri sa katubhan, magtapas mi og tubo. Magpakita na ko sa inyo ang saan pagtapas sa tubo, guys. Padulong mi sa among tapsan, guys. Kauban ako mga bata, dapli ni siya og sapa, guys. Mo siya ang Kulaman River, pinakakusog na sapa. Kung magbaha. Nindot kay nga tubo o dagko. Na dagko. Ano siya among tapson, guys. Talpas tayo. Tara. Muapas mi diri sa mga tapasiro, guys. Kauban akong mga bata sa Kimalani. So diri mi sa una manguha og mga isda, guys, og piyo. Magdiha, manguha mi ana, mangukab yan ang mga bato. Diha kay kuyaw lang kay piyo kuhaon, guys, kay kuan mamaak. Sakit kayo mamaak. Diha may magligo-ligo sa una, guys, bata pa mi. Mausay ka nang magbaha, manguha mig isda. Manikop mi anang daplin. Manguha mi anang daplinan og isda. Kadaghan pa mga tilapia diha, tilapia, pait-pait. Mga bitod-bitod. Pantat. Oo, pantat. Ma'am, dako lang expect kanila tilapia. So, magmam lang yapon ning mga bata sa ako kay mao man ni ako mga estudyante sa una nga nag-declare worker pa ko, guys. So, wala nila giwala ilahang pagtahod sa ako, guys. Kana may estudyante na ko na siya sa una. Nanagko na ni sila, guys. Tanaw di. Hay, tanaw di. Una siya ako mga estudyante sa una. So, ila ra siya pong kung gitawag og ma'am kay mo may ilang naandan sa ako god bisan pag himong ingnog ate, magmam gid sila. Thankful gyapon ko, guys, kay ila ra gyapon kong giila. Bisag wa na ko nag-baker teacher. Pero love gyapon ko nila. Ini siya ang pako ano. Diso diri ang truck nagkarga og tubo. Ha, tugnawa sa hangin, oy. Tugnaw kayong hangin. Kani siya, mo ni siya ang mga kuan, hose, gikan sa source sa tubig. Gidala ni siya sa mga kabalayan, guys. Kana nakita na ninyo. Mga hose na siya. Gikan na siya dito sa tinubdan. Daghan ang nagamit na, guys. Yeah. Kay mo ni among trabaho sa una, guys. Kabalo ko ani. Kay Gunit daw. mo ni amo ang gidak-an. Ang sinamin gunit, ma'am. Bisan og kuan kabalo mi mabinugkos sa tag 5 ang bugkos ani, guys. Tapokon na siya diha, tapokon. Kay tag 5 na siya kung isa pagakutan. Kamilay. Yeah. Sa una, guys, mga bata kami, magtapas, dala ka og tubo. So among naong itom tayo nga napuno sa buling sa tubo. Napuno sa buling sa tubo, guys. Kay muling mga nasa bukid wala yung makaon. Tipang og tubo, so ang resulta diabetic. Kay napuno nagkamay ang tiyan. Mo ni paborito kaulon sa mga bata sa una, guys. Kaning tubo. Kay tamis mo kayo. Mo ni siya, lalo ni siya kuan. Pabrika sa tubo. Kay mo ni siya ang kamay. Mo ni siya kamay, guys. Okay tayo. Yung binugusan, mo po ka? Mo ni, guys,
Mo ni mga kuan bata sa Timalani nasa bukid. Mora rin diri dali makaon diri saging, tubo. Wa diri mga kuan diri mga burger guys, wala. Puros lagi ni mga makaon sa bukid. Yung nani gid sa una mga eskwela, mangawat mig tubo sa agianan. Nya, amo day bali-balion among isod sa bag. Pag naangtag iya lubanay mig dagan. Ani yung forma o niya mamatog din mis kahoy magsikpangos. So grabe kakugihan ng mga tao dito sa Bukidnon guys. So pati mga babae o magtapas na sila kabalo gid na mangwarta. O ara gid na nagsalid sa ilang mga bana. Ug unsay trabaho sa bana mahimo po sa asawa guys. Na dali raman po kakatigom ani kay dali raman putlon ang tubo. Gabi na og kanang dili sag buton hinlo dali ra kayo. Kani sila guys. Bawog namahaw na bag mga bata, bisig namahaw nig tubo. Mamahaw akong sudan atay. Ay, amat kalami gud. Oh, manakog mamahaw bulad ako sudan. Kang Andre. Na kani. Na kana murag nakakita siguro inahan ana oh. Kinsa kay mama ni mo Dre? Dre. Di kisay mama ni mo Dre. Andre. Ano Dre? Kisay mama ni mo Dre. Andre. Mama, bebe. Kisay ngalan ni si mama ba? Nakalimot na kasi mo mama ngalan? Kisay ngalan si mo mama Dre. Namot na siya. Kalimot na ka Dre. Si Maricel lang gud imong mama Dre. Ing nahay ma. Ikaw ana Dre. Nara Sel imong bata Sel. Si Andre dako na. Namde mama dabe. Nara po dahil ng anak ni Juby. Mangita na po siya pang usunon. Tanawang kamot pating hugawa ay siko. So, bisag na address bukid guys. Bahala ko bugas guys. Basta nalay tubo. Buhi na. Kaya pamangos na nagtubo guys. Dire makasulod dire pag humana ni tapok musuday ang truck dire ikarga dayon ni siya. Di naman siya mahakuton og kabaw kay patag man makasud man ang truck. Ang kapoy guys katong para sa muang hakutonon pag kabaw kay naa sa bakilid. Dire ma'am, di man makinig ni ma'am. May kayo ay talag ko na lagtik kaya ako na uba. Kuyawa pud na imong sundang to haita na to. Kaputan nga to. Tapos na mo tayo. Ha? So iyan ang itapok guys kay di daw kasud ang truck kay dang kuan basa ang yuta malubong. Hakuton na siya. Nya to mo apil day kag pasan to. To, kabalo di ka mabugos to. Simple. Ginani guys wala ting module raman so ang kani siya mutabang ni siya tapas. Nagbinugkos ni siya kay kining bata sa bukid hilig pangwarta. Ay, tubo lagi ka patapak. Hilig kay pangwarta guys. Dali, agad mo ba? Balik. Yati na na kay bay di ay. Mura kuan pa. Pila kay edad nimo to? 8 o 8 anyos na siya guys pero kabalo na siya mutabang og trabaho sa bukid. Ang tapas na siya. Kay mahilig mo na siya mutabang og trabaho sa iyang papa. So inana siya kabuutan nga bata. Apa video? Aku beta pas.
Kapoy di kag tapas. Abutan ka na siya guys. Kung magtanom sa tubo, tanom po na siya. Inigting guna sa tubo, guna po na siya. Inigting tapas, tapas na sad. Grabe kabuutan nga bata gyud. Pag ulis balay, mudyol. Butana gyud yung toto. Believe ko ani bata ba. Estudyante na ko ni siya sa una guys. Pinakabuutan ni siya, pinaka-creative nga bata. Nakaroon matinabangon kay siya sa iyang papa guys. So, unsay trabaho siyang papa kay mutabang po trabaho. Di siya ganahag puyo sa ilang balay. Anak dyan! Anak dyan! Okay, awa. Na, naisalag to. Naisalag. Masalagon. Nasalag. Ay, sagbot. Binakong salag. Salag sa langgam. Kani, nabalaan po na ni sila pang usog tubo. Ano sabi ito tapos ni mama? Gay! Wa pa tapasiro. Nare! Mga bata ada dito. Bahala gud may bugkos ka. Pag may bugkos. Kamao day ka mo bugkos to. Ha? Bali. Dayon. Kita pagsundan ko yan. Okay, kasi ito. 8 anyos pero kamao na mo trabaho sa bukid guys. Oh, napay takin guys. Tanaw oh. Napay nakatakin pa. Papa, sundan. Papa na sundang. Sabi, tutok yan nga nagsundangan. Kita o lubot o. Ayaw gid to. Kahit trabaho kayo namin sundang mga dala. Pagihanan to eh. Sige, to pag hi sa to, hi guys to. Sige to. To. Maawaw siya guys. Maawaw siya, matubang sa kamera. Pagihanan si daling to. Ay, kita na to. Na guys, humana siya putol sa iyang tubo guys. Iyan na lang gibugkos guys. Iyan lang gibugkos. Putol. Ha? Putol. Naputol? Nailisda na po na nimo. Patagli. Ha? Di na? Inana dito kakugihan nga bata. Lipay kayo, proud mama dito kaya grabe kakugihan. Oh, tanawa oh, master kay mo ano, banga no, mubugkos. Ako di ko kabalo mubugkos ana ba. Igor ako mo tapas, di ko kabalo mubugkos. Kaya dito tayo. Oh, Ay, amat. Diyan na po na yun. bugkos ay. Ay, nagbubugkos na eh. Oh. Igor na siya magtapas, magbugkos guys. Kung dili na siya mo karga kay di na niya makaya bugat. Ikaw bugkos. Oh. Balo ba ka? Ha? Balo kang bugkos. Sige, bugkos ay. Matinabangon kay na siya nga bata guys. Daan pa kina siya sa una, estudyante pa nako siya. Matinabangon din kayo, mga trabaho sa eskwelahan, iyang trabahoon. Una kami to. Ang sudan na eskwelahan, itlog. Ito na matutuwa. Sa agang na eskwelahan kay hadok ko sa yawon. Ito mga nagkaon na. Eskwelahan na. Ang sudan, itlog. Bisa na siya di siya patabangon siyang papa guys, matabang din na siya. At ang mga gano'n, ma'am. Yan. Sudanan mo pa yan. Humanan niya bugkos, na siya 5. Ako kagida ko. Ako kagagi ito dahil.